conjunctivitis, red itchy eyes. Mapalit sa tag 1,785 matag box nga dunay usa ka gatos ka tabletas o 1785 matag tableta. Mas barato kumpara sa mga leading brand ug mas epektibo patok sa allergies. Loraget Loratadine 10 mg tablet. Mapalit sa inyong mga suking butika sama sa Rose Pharmacy ug sa nagunang butika nationwide. A trusted quality products of First Bay Pharma Distributor. To God be the glory! Gikan sa Magigay, Mandawi City, tagsipya sa gikuskol nga 10,000 watts. Kini ang sipianan sa RPN, Radio Philippines Network, DDDYKC. Ang inyong Radio Ronda. Live to the world. Pinagi sa Facebook page. Karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa mga balita, kasayuran, komentaryo o kaligawan. DYKC sa Isinisinto. Ang inyong Radio Ronda. Atong takna, alas 12:03. Shalom mga kaigsunan, dalaygo ng atong amahan nga naghatag kanato og dugang kahigayunan sa pagpamalandong sa iya mga pulong magaampo kita. Barok ata aba yaua. Daghang salamat sa dugang na pod nga kahigayunan nga makasibya kami mahitungod sa imong pangalan. Ug kami nagaampo aba yaua. Pinaagi sa imong group magapanglihok ka sa tagsa-tagsa karon nga naa nagapaminaw sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga lugar. Pinaagi niya o siya dawaton namo ang mensahe sa kagawasan. O kinigiampo gisalig namo sa pangalan ni Yahushua HaMashiach. Hallelujah. Mga kaigsunan, greetings sa tanan nga naakaron sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga talad kananan. Mga kaigsunan, aning orasa atong pamatud-an o atong gayod nga pasalamatan ang atong amahan. Kay siya gayod kanunay o matinumanon nga nagatagbo sa atong mga panginahanglanon, mga kaigsuonan. So tungod nini ato karon nga hatagan gayod og dakong pagtagad ang iyaha karon nga mga mensahe o greeting sa tanan nga naa sa nga maabot sa atong Sibya diri sa RPN DYKC 675 kHz Cebu nga maabot dinhi sa Visayas ug sa Mindanao. Hinaut nga ang kalinaw sa atong amahan, ang Shalom. Madawat ninyo diha mga kaigsunan sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga luna ug sa ato usab nga mga kaigsuonan nga pwede makapamati sa ato nga live streaming or karon nga naa karon sa atong live streaming unya katong uban pod nga magapaminaw unya sa Republis mga kaigsunan. Hinaut nga ang kalinaw samahan anaa kaninyong tanan. Sa atong paghisgot sa atong topic karon mga kaigsunan, mao ni siya ang atong paghisgutan, the real name of the Creator, Yahuwah, truth versus tradition. So ato karon nga tan-awon mga kaigsunan, unsa gayud ang kamatuoran mahitungod sa tinuod nga pangalan sa amahan. Yahuwah, unya tan-aw nato ang truth, niya tan-awon pud nato ang tradition. So mga kaigsunan, mo ni ang ato karon nga pagatan-awon. Sumala sa Yah's calendar, ana kita karon sa ika-15 ka adlaw. Gitawag nato ni siya 15th day of the third month, Shalas o Kadas Shalas 2022. And we always declare mga kaigsunan nga karong adlaw, karong simanaha, karong bulana o karong tuiga, we always declare is the year, is a day, it's a Shabbat, or it's a day, it's a week, and it's a month of Yahuwah. So, mo na magsunan nga, unsa man ang imong kahimtang karon diha, we still declare nga, ang Yahuwah mao gayod ang maghatag kanato sa atong mga panginahanglanon, mga kaigsuonan. Sa atong pagpadayon, ato unyang paghatagan o pagtagad ang atong mga pag-ampo unya maisunan no sa
mahuman kitaon niya atong itumbok ang atong mga pag-ampo diha sa kaalam nga gikinahanglan sa atong mga bag-ong nga mga set of officers, mga kaiso, set of LGU, set of government, new sets of government leaders, mga kaisonan. Kay naproklamar naman yun, no, si elect BBM, elect President, President-elect BBM, o si Vice President-elect Inday Sara. So mga kaisonan, ug daghan pa nga mga klase-klase nga mga position sa government nga ana-ana karon sila mga kaisonan, naghulat na lang sa panahon nga magsugod sila i-declare or i-inaugurate sila mga kaisonan sa Hunyo 30 kung wala ko masayo mga kaisonan. So morning ang atong tumbok sa mga pag-ampo niya is prayer for wisdom. Dili ba lalim mga kaisonan, no, kung ikaw na ang maglingkod sa pamunuan sa atong gobyerno. So support for them, mga pag-ampo, mga kaisonan, atong paghahimuon. And of course, mga kaisonan din ha, nga naminaw karon nga tingali niabot ka sa punto nga maingon ka higalang danaya alya kanang di naman ko kaybaw unsay sunod na kong buhaton. Niabot ka sa kalibog, niabot ka sa daghang kayong mga concerns sa kinabuhi nga makaingon ka di na ko kabaw unsay sunod nga buhaton. So mga itag kaalam, mga kaisonan, para kanimo nga aduna ni anak nga mga concern. So, magapadayon kita, mga kaisonan, the world that we live in are programmed and shaped by traditions, religions, philosophy, cultures, politics, and social media as well. Tingali na ay mga naminaw diri karon nga maingon ka higalang danaya partially mo agree ko nimo ana sa imong gisulti din ha nga kita gayud sa gusto nimo og sa dili nahulma kita or mura ba kanang na-program kita, nahulma kita kung unsay atong mga gituhuan nga mga tradisyon, unsay atong gituhuan sa atong mga kanya-kanya natong mga grupo or gitawag nila religion per se, or kung unsay gituhuan nimo nga mao'y imong philosophy sa kinabuhi, mao nay naghulma, mao nay nag-shape nimo, mga kaisonan. Or kita nga mga Pilipino na ang kita gitawag nga values, Filipino values and culture. Nga naman nga lahi kitang mga Pilipino compare sa mga Amerikano, ug ang Amerikano lahi man kay kanatong mga Pilipino, mga kaisonan, tungod na sa kultura nato. And culture plays a very important part, mga kaisonan, sa pag-shape, sa paghulma, may sunan. O muratag na program ba nga ang uban tingali dili ganahan ingon ani nga sige pagyamo tag mano sa mga tigulangan kay ang mga batan-on karon murag wala naman maandad nga nang mag-bless, no, magmano sa lola o lolo, di ba? May sunan. Pero oy mahimo atong mga kabataan kay mo man ay atong tradition, mo man ay atong kultura, may sunan. So mo barak gyud kanang mo kuan gid ka, no, mo butang ka sa imong kamot diha as a pay of respect sa mga elderly, mga kaisonan. So mo ni siya nga ang uban tingali mo uyon, ang uban tingali dili, labi na nga mingon ko diri nga we're also shaped by politics. Kaisonan, kung unsa o kinsa ang naglingkod diha, pwede pod nga mahulma ang purma ug ang dagan sa atong panggobyerno, mga kaisonan. Depende kung unsay mga mindset, views sa mga politicians nga naglingkod dinha. And lastly, mga kaisonan, social media. Usa kini siya, mga kaisonan, ka very powerful tool nga na-program, muratag gi-shape, mga kaisonan, gihulma kita kung unsay mga trending gani, no? Kung kini nga mga suot trending ni siya. No, may sunan, di ba? Ang mga batanon sunod ayon kay mo na uso sa panahon. So mo na may sunan, no, nga kung imong tan-aon asa naman day diha ang atong kagawasan nga mupili ta og unsay maayo ug unsay angayan para nato. In our program here in RPN DYKC Cebu, may sunan, the name Yahuwah and the name Yahusha is the name that can set us free from the lies of the enemies. May sunan, ang kaaway nato nga mao si Satan o Satan, may sunan. Daghan siyang mga gipangbutang, mga isunan, ining maong mga punto nga akong gisulti sa unahan. Nga diin gigamit sa kaaway, mga isunan, nga mao ni siya ang maghulma kanato. Pero bantayan nato, mga isunan, kay kini
adunay gitawag ni mga lies of the enemy, lies of hasatan, mga kaigsunan. So muna no nga ang atong programa diri atong giuluhan, ang tingog ni Yahuwa pinaagi ni Yahusya. Maisunan, mo ni ang atong pagsibya nga isibya nato ang pangalan Yahuwa, ang pangalan Yahusya. Maisunan, kay nagtuo kita nga kung kita makadungog sa iyang ngalan, kung kita magasangpit sa iyang ngalan, maisunan, ma-expose kining mga lies, kining mga bakak nga iya sa kaaway, maisunan, ma-expose siya. And then mahatagan kita og kagawasan sa atong kinabuhi. Believers of the name, cling to the truth and not the lies of tradition. Mo ni ang akong babala sa mga naminaw today, mga kaisunan, nga naakaroon sa atong live streaming. Salamat sa inyong pagduyog dinhi sa ato karon nga live streaming, and ako nagaampo nga mapanalanginan kamong tanan nga naagad duyog karon sa atong live streaming, and katuusab nga naa sa mga paminaw niya sa Republish. Unya, kung ikaw, mga kaisunan, you are a seeker, nagatinguha jud ka sa pagsunod sa pangalan, then kinan i-cling nimo, no? Cling to the truth and not on the lies of the enemy. Dabaryam, or otherwise also known as Deuteronomy 19 verse 15, at the mouth of 2 or 3 witnesses, a matter is established. So, atong tan-awon may sunan kung unsa ba naabatay mga ebidensya sa kasulatan, may tungod niining truth versus tradition, mga sunan. Ato karon nga pagatan-awon, and there are more than 3 references, mga sunan, ato karon nga pagatan-awon sa mga padayon kita. Sa padayon sa unahan, may sunan, definition of terms. Unsa na to pag-define ang musunod nga mga term? For example, kining truth, unsa may atong understanding, unsa atong definition, may sunan, unsa atong panghuna-huna kung may gitag kamatuoran, unsa man ang buot ipasabot niya ng pulong kamatuoran. Ikaduha nga atong i-define, may sunan, kining pulong tradition. Higalang danaya alyao, unsa man ang what comprises a tradition? Unsa man o kanos aman ang usa ka butang mahimo siya nga tradition, mga isunan. So ato ni siyang tan-awon ang atong mga definition karon. Unang-una, sa magatan-aw kita sa pulong nga truth or kamatuoran. Mga isunan, adunay pulong diri nga akong litukon nga tingali dili kayo masabtan sa kadaghanan, kining pulong nga tanak. T-A-N-A-K, no? Tanak. So, unsa man ning tanak, ning letter T, unang letter masunan T, mo ni siya ang Torah. Ug unsa man ang Torah, higalang danaya alyao. Magsunan mo ni siya ang gitawag nga the first 5 books. Sumala sa arrangement diri sa Hallelujah Scripture, mo ni siya ang first 5 books of Masya, Genesis ngadto sa Deuteronomy or Dabaryam, masunan. Unya ang letter N kay ta na, no, na, mo ni siya ang Nabiam. Nabiam, kung kita ato kini siyang i-simplify sa dali masabta, so nagkining Nabiam mo niya mga prophets. Nga sa ato pa, also known as Nebiim, mga isuna, no? Books of the prophets. Sa ato pa, asa man siya magikan, sumala sa arrangement sa Hallelujah Scripture from the book of Joshua to the book of Malachi. Muna siya na-consider nga Nabiam. Unya, ang last nga letter kay K, no? Kay Tanak man, no? Tanak, K. Ang K, mesunan mo ni siya ang Ketubariam. Ketubariam, also known as Ketubim, mga kasunan. Ketubim, no? So, kini unsa man ni siya higalang danayaal kining Ketubariam, mo ni siya mesunan ang writings. Unya, asa man ni makit-an. So, mo ni siya from the book of Psalms to 2 Chronicles, mesunan mo ni siya ang sumala sa Hallelujah Scripture, gi-consider na siya nga Tubariam, meaning mga writings. Then, ari kita sa Brit Kadasya, mga isunan, unsa man ni siya ang Brit Kadasya, also known as New Testament. Kay katong Tanak, Old Testament mo mga isunan, pero ang Brit Kadasya, mo ni siya ang Renewed Covenant, nga kung imong sabton, mo ni siya ang bag-o nga tugon, mga kaisunan, Matthew ngadto sa Book of Revelation. So, in other words, may isunan, kung i-summarize nimo, unsa man ang summary nato sa pulong nga kamatuoran. Maisunan mo ni siya ang atong summary. When I say here sa atong topic karon, truth, it refers to written in the original scriptures. Kasulatan, maisunan, nga nasulat gayud ngadto sa original. So I am not referring, maisunan, sa katong mga translations.
Sama aning Hallelujah Scripture, usa ni siya sa mga translation. King James mga kaisunan, usa ni siya sa mga translation. Bugna o sa padiha nga mga Sibuhano nga mga pinulungan maisunan, these are all translations. Pero ang akong gipasab maisunan nga umingon tag truth mga kaisunan, I'm referring to scriptures that are originally written. Kaya nga naman, ingon man diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 mga kaisunan, no? Ingon diha sa kaduhang Timoteo. Nga ingon din ha maisunan nga, usa ingon diha nga ang tibuok nga kasulatan. Nasulat kini siya nga mao kini ang gininhawa ni Yahuwah mga kaisunan. So, inspired mga kaisunan, written with inspiration, breathed on Yahuwah, kining gitawag nga kasulatan mga kaisunan. So, I'm referring sa original. I am not referring sa kining ato karon nga mga translation mga kaisunan. Although dako kayong tabang ato mga translation, mo nang kinahanglan ato gid siyang tun-an, balikan nato siya ngadto sa original para nga makuha gid nato ang tinuod kung unsa naa sa original mga kaigsuonan. And ang ikaduha nga pulong nga atong i-define for a while, mo ni maisunan kining pulong nga tradition. So kung mayong kita og tradition sa ato karon nga topic, I am referring to man-made traditions and practices observed by religion, mga kaigsuonan. So usa day kini mga kaigsuonan ka minugna sa tao nga mga tulumanon, mga kaigsuonan, no? Tulumanon or belief and practices, mga kaigsuonan, nga gideclare sa mga religious people nga mao gayud ang obserbaran sa ilahang mga grupo, mga kaigsuonan, matawag na siya nga tradition. Kaya nga naman, wala man nakasulat sa kasulatan, mga kaigsuonan. So that being defined, hinaot nga diri karon makahatag kita og better understanding sa mga padayon. So why should I listen to this topic or this teaching video? Kaigsuonan, I hope nga walay ning biya diha, no? Salamat kayo sa inyong pagpabilin diha sa live streaming. Thank you for remaining and listening, and kamong mga nagapamina upod sa republish, salamat sa inyong pagpabilin. Unya mo ni siya ang makahatag kanimog panghunahuna kung magpabilin pa ba ka for the rest of the 40 minutes. Maisunan mo ni ang pangutana, why should I listen to this topic or to this teaching video? Ako kining tubagon pinaagi sa Yeremia kapitulo 6 versikulo 16, also known as Jeremiah. Kung naka mo yung mga kasulatan diha, ablihin ninyo, no? Jeremiah 6 verse 16. Akong basahon ang in English. Thus saith the Yahuwah, stand ye in the ways, and see and ask for the old path. Where is the good way? And walk therein. And ye shall find rest for your souls. But they said, we will not walk therein. So mga isunan, diri sa panultihon ni Yeremia usa kini siya ka propeta ni Aba Yahuwah, mga isunan, nga mao gayud ang gigamit ni Yahuwah sa mga katauhan dito sa Southern Kingdom, mga kaisunan. Mao ni siya ang prophet sa Southern Kingdom, mao ang Yahuda, mga kaisunan. Kay nining panahon ang Northern Kingdom sa Yasar-al, also known as Israel, may sunan, nabihag naman sila sa Assyria. So, ang mga taga Samaria, ang mga taga North, nga Israel, mga sunan, no, Yasar-al, tuwa na sila sa Samaria. Tuwa na sila sa Assyria, ni nga panahon na. Pero, ang Southern Kingdom, wala pa nabihag. Ligon pa, may sunan, ang Southern Kingdom of Yasar-al, mga sunan. And ang nag-alagad ani nga panahon na ang prophet ani mao si Yeremia o Jeremiah, mga kaisunan. Og dinhi nag-ingon si Jeremiah nga ingon pa niya nga stand in the ways. Ingon pa na Yahuwah said, stand in the ways and see and ask for the old path. Si Aba Yahuwah, mga kaisunan, dinhining panahon na nakigsulti sa iyang mga katawhan pinaagi ni Yeremia nga naghisgot si Aba Yahuwah, mga kaisunan, sa gitawag nga magalakaw diha, may sunan, no? Stand in the ways and then ask for the old path. Kinahanglan nga sulsihon kung asa man gid padulong kining old path. Nganong importante man mga isunan para kang Aba Yahuwah nga ang tao mutindog diha sa mga
agianan o pangitaon gyud ang old path. Nga naman mga kaizunan, kay kining old path mo ni siya ang good way. Old path ni sunan mo ni siya ang nindot nga agianan. Unya ingon si Aba Yawa nga kinahanglan magalakaw kamo niini. So kung inyo nang makaplagan kung asa ang old path, ingon pa niya lakaw mo ni ana kay maayo ni. Mo ni ang sulti ni Aba Yawa pinaagi sa iyang prophet si Jeremiah mga kaisunan. And ye shall find rest for your soul. Mga kaisunan, ang tao di ay nga nakakaplag na asa kining old path unya nagalakaw na niini maisunan, ingon pa diri nga he shall find rest for your soul. Kini siyang tawhana mga kaisunan, makasinati siya sa kapahulayan sa iyang kalag mga kaisunan. Mangutan ako ninyo mga kaisunan na higalaw isoon nga naminaw karon. Kinsa ba diri kaninyo karon nga naminaw? Nga muingon ka higalang danaya alya sa mga challenges karon nga atong naagian. Nagkinahanglan gyud ko o gitawag nga kapahulayan sa akong kalag. Meaning buhi pa ko pero nagkinahanglan gyud og pahulay, nagkinahanglan og shalom. Naabay manaminaw diri kanang misunan nga dili na halos makatulog magabi tungod sa grabe nga mga kabalaka mga kaigsunan. Kini nga mensahe para kanimo. Kaigsunan, naa ba kay mga kahangawa o kabalaka sa unahan unsa kay mahimong lintunganay, mahimong resulta aning gubat sa between Russia ug Ukraine. Mga kaigsunan, kung kina nakahasol kanimo, labi na naglantaw ka sa ekonomiya nga nagakaubos mga zonan. Then kini nga mensahe alang kanimo kay nga naman ang imong kalag nagkinahanglan gyud og shalom, nagkinahanglan og pahulay mga zonan. Pero ang sa may paagi aron nga makadawat ka sa mga pahulay. Mga zonan ang tubag, go back to the old path. And going back to the old path means mubalik kita kung unsa gyud ang karaan nga pagtawag sa pangalan sa atong amahan mga kaigsuonan. Kay nga naman di ay higalang danaya alya kay kanamanggong mga nahubad na translate diha sa inyong mga gigunitan diha kaigsuonan nga mga kasulatan nga naa sa inyong balay mga kaigsuonan. Aduna magutay dakong problema ni ana. Ug mao na nga karon kinahanglan ato gini siyang pagatukion. Kay aron nga mahibaw ka kung unsa gyud ang old path nga tinuod nga original gyud nga pagtawag sa pangalan sa amahan o wala na nakasubay diha sa unsay nakasulat diha sa imong kasulatan mga kaigsuonan. Kay kung mahibaw ka sa old path which is unsaon pagtawag sa tinuod nga pangalan sa amahan mga kaigsuonan, then makakaplag ka og kalinaw. In the old path or ways of Yahweh, mga kaigsuonan, walk in it, and you shall find rest for your soul. Hallelujah, mga kaigsuonan. So any listener and viewer who are seeker of truth, this message is a message of rest, and this message is indeed a message of shalom, mga kaigsuonan. Hinaut pa nga makakaplag ka hinuod yun sa pahulay sa imong kinabuhi sa mga padayon kita sa pagpamalandong nining mong mga mensahe. Nining puntuha may sunan ato nga kantahon pagbalik kining atong gi awit sa nilabay nga panahon. Trust and obey mga kaisunan, for there's no other way. When we walk with Yahuwah in the light of His word, what an honor He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Yahusha, but to trust and obey. Not a shadow can rise, not a cloud in the skies, but His fast quickly drives it away. Not a doubt nor a fear, not a sign nor a tear, can we bide while we trust and obey. Trust
and obey, for there's no other way to be happy in Yahushua but to trust and obey. Kung manlakaw kita, kuyog ni Yahuwah, malipayon ang dalanta. Siya pabilin gayon, maguban ka na to, sa tanan nga nagsalig niya. Laoman ta, ug tahuron siya usya, wanay laing mahimo nga igabulahan. Maitum ang dagom ngaming kailap karon, dali niyang pagpalaon. Wagayoy kahadlok o pagduha-duha, kun mo salig tumahod niya. Laoman ta, og tahuron siya usya, wanay laing mahimo nga igabulahan. Makaisunan, nindot kayo ang mensahe sa awit nga kung kita di ay nagalakaw uban ni Yahushua. Makaisunan, no? Nindot kayo ang atong kinabuhi. Kung kita nagalakaw uban ni Yahuwah, makaisunan, nindot ang atong kinabuhi. Muna ingon rin nga sikreto kini sa kinabuhi nga bulahan gayon. Pero ang clue diha makaisunan is trust and obey. Salig kang Yahuwah, unya sunod kang Yahuwah, mga kaisunan. Makaangkon ka og pahulay, makaangkon ka og nindot nga kinabuhi, bisan pa man na ay mga dagom, mga kaisunan, pero kaya nga palaon o kuhaon ni Yahuwah ang mga dagom, unang di taangay mahadlok, mga kaisunan, no? Ya di taangay magduha-duha. Kaya nga naman, musalig lang kita niya og mutahod lang kita ni Yahuwah og Yahushua, mga kaisunan. Nindot ang atong kinabuhi. Magkapadayon kita sa unahan, may sunan. Foundations scriptural basis o foundational scriptural basis. Unsa may atong mga bersikulo, mga kaisunan, nga paghatag gayon og dugang pagtin-aw ang ating topic. The real name of the Creator, Yahuwah, truth versus tradition. Unsa ang atong mga ebidensya sa kasulatan, mga pagtuki or paglamdag pa aning maong kining maong topic, mga kaizonan. Ang tinuod nga pangalan sa Creator, Yahuwah, then truth versus tradition, mga kaizonan. Unang bersikulo, mga kaizonan, makita sa Yeremyao 8, bersikulo 8. Okay? Or also known as Jeremiah. Akong basahon, mga kaizonan, no? Kapitulo 8, Jeremiah, bersikulo 8. Unsaon ninyo pag-ingon? Kami mga manggialamon, ug ang kasuguan ni Yahuwah ania kanamo. Apan ania karon, ang bakakon nga dagang sa mga eskriba na nagbuhat og bakak. Bakaisunan, ganiha ato naman nasugdan paghisgot kay propeta Yeremyao. Nya padayon nato karon pagtan-aw ang Kapitulo 8 or Jeremiah, Kapitulo 8, versikulo 8. Naghisgot kini maizunan nga ang mga taga-Yahuda o ang mga taga-Southern Yasar-al, maizunan, ni-claim sila nga manggialamon sila. Nganong ni-claim sila nga manggialamon, maizunan? Tungod kay, ingon pa nila, anaa daw kanila ang kasuguan ni Yahuwah. Maingon sila nga manggialamon sila kay naa ang kasuguan ni Yahuwah ngadto sa mga katawhan sa Yahuda, mga kaizunan. Pero unsa man diri ang mensahe ni Yahuwah ngadto kanila? Ingon pa niya, apan ania karon, ang bakakon nga dagang sa mga eskriba na nagbuhat og bakak. Kaizunan nga naminaw, dili ni siya first time nimong madungog kung sige ka na og sunod sa ato diri nga mensahe. Ato na ni siyang gisgutan sa
nilabay nga mga panahon, mga kaigsunan, kining mao nga bakakon nga dagang sa mga eskriba nga nanagbuhat og bakak. Kay nga naman maisunan, mao ni siya ang ato ng gisgutan nga dito sa Yasar Al, mga kaisunan, aduna dito yung mga gitawag nga mga false prophet. Nga sila pirmi ang nag-alkontra og unsa ang istorya ni Yeremiao o Jeremiah. Unya, kining mga false prophet, maisunan, naasad sila yung mga eskriba. Maisunan, kining eskriba mo ni sila ang magsulat. So kung ang propeta usa ka false prophet, simpre unsa man pod ang isulat sa iyang mga eskriba, maisunan. Ang iyang mga writer mosulat sa og mga bakak. Kaya nga naman, mo may mugna, mo may sulti sa false prophet. So maisunan ni atong panahonan naanay mga false prophet, then of course naapoy mga eskriba, mga kaisunan, nga gitawag niri nga mga false pen of the scribe. So mao ni siya maisunan, no, nga kung nahinumdum kamo sa nilabay nga tuig, mga kaisunan, ato kini siyang gisibya dinhi ang atong title ani Yahuwah replaced with titles. Yahuwah replaced with titles. So pwede na ninyong ma-search sa RPN, mga kaisunan, nga YouTube. Unya sa adlaw nga mga Domingo sa nilabay nga tuig, mga kaisunan, pwede na ninyong ma-search kung naamo din ganahan mo nga magtan-aw pagid sa detalye nini. Ang title, Yahuwah replaced with titles. So, inanos maisunan, usa kini ka mensahe karon nga ato na lang siyang gi-expand, okay? Ato pang gi-elaborate further. Nga kining Jeremiah 8 verse 8, ato na nihisgutan sa nilabay nga panahon nga naagi di ay gitawag nga sa kaniadto pang panahon ni Jeremiah o Yeremiao, maisunan, na naging mga gitawag nga mga false prophet. Unya na apoy gitawag nga mga eskriba nga ang gipang sulat nila puro sad mga bakak. Puro sad mga sayop, kaisunan ang ilang nga gisulat. So mo ni makaisunan nga sulti man ni Aba Yahuwah pinaagi ni Prophet Yeremiao. So kung kini nahitabo, mga kaisunan, after gibihag ang northern tribe, kay ang northern tribe, mga kaisunan, sa Yasar Al, nabihag man sila sa Assyria 722 BCE, mga kaisunan. So after mga kaisunan, no, di ko kabalo kung sagid ang exact nga year, but nabihag sila 722, pero ang southern na apaman, mga kaisunan. So between anang mga panahon na, mga kaisunan, so wala pa ang 600, mga kaisunan, BCE, nasulti na ni Yahuwah pinaagi ni Prophet Yeremiao kini nga bersikulo, mga kaisunan. So that being said, mga kaisunan, atong maingon nga naagi di ay ang mga kalihukan sa gitawag nga false pen of the scribe. Sa sinibuhano pa, bakakon nga mga dagang sa mga eskriba. So, mga kaisunan, usa kini siya ka mensahe nga nahitabo kaniadto panahon pa ni Yeremiao, mga kaisunan, before 600 BCE, kini nagakahitabo bisan pa man sa atong mga kapanahonan, mga kaisunan. So, what is being referred to the false pen of the scribes in the time of Yahushua? Mga kaisunan, kung sa panahon ni Yeremiao na ay mga false pen of the scribe, then sa panahon ni Yahushua sa bag-o nga tugon, mga kaisunan, naabatay similar ana nga reference, mga kaisunan, sa mga false pen of the scribe. Ato karon tanawon, mga kaisunan, ang atong bersikulo na makita sa Matatiyao 23 versikulo 13, mga kaisunan. Pwede niyo tanawon sa inyong mga kasulatan din ha. Matatiyao, also known as Matthew 23 verse 13. Akong basahon. Apan alaot kamo, mga eskriba o mga parisiyo, nga salingkapaw, kay ginalukban ninyo ang gingharian sa langit sa atubangan sa mga tao, kay kamo dili magasulod, ug ang mga nagasulod dili ninyo pasudlon. Higalagigsoon, siya o siya ang nakig-istorya ani atubangan gyud sa mga eskriba o mga parisiyo. Higalang danaya alya o unsa di ay nganong niingon man siya o siya nga alaot ang mga eskriba
alaot ang mga Parisiyo. Unsa man day hinungdan niya na nganong alaot man, nganong makaluluoy, nganong adunay dili maayo nga panghitabo sa mga eskriba o mga Parisiyo. Ngano man, makaisunan, ingon diri si Yahushua, mga salingkapaw. Sila maisunan, mga salingkapaw. Nganong salingkapaw man sila maisunan? Adunay rason si Yahushua nganong giingnan niya nga kini sila mga salingkapaw. Kaya nga naman, ingon pa niya, ginalukban ninyo ang gingharian sa langit sa atubangan sa mga tao. Unsa may sabot ining pulong nga ginalukban, mga kaisunan? Kung ato ni siyang isulti sa yano nga pagkasulti, no? Gisiradan. No? Gisiradan ang pultahan nga imbis ang mga tao makadawat sa gingharian sa atong amahan, mga kaisunan, pero gisiradan sa mga eskriba o gisiradan sa mga Parisiyo, mga kaisunan. Mao na nga ang mga tao nga gusto mosulod niini unsa may ilang buhaton, dili pod nila pasudlon. Ay sunan, sa imong tan-aw, may katungod ba si Yahushua nga moingon alaot ning mga tawhana kay kini sila mga salingkapaw? Makaisunan adunay katungod si Yahushua kay nga naman tanawa ilang gihimo. Nga tungod sa ilahang gihimo misunan ang mga tao imbis ang mga tao makasulod sila sa gingharian sa atong amahan, makaisunan dili na noon kay nga naman gisirad-an nila. Unya ang katong tao nga gusto musulod sa iyang gingharian o musunod kang Yahuwa, misunan ang naitabo, dili po nila pasudlon. So the scribes and the Pharisees who shut up the reign of Shamayam, also known as heaven, from men and do not allow others to come in. So higalang danaya o giunsa mang paagiha nga naigihimo ang mga eskriba, naigihimo ang mga Parisiyo nga tungod sa ilang gihimo dili man makasulod noon ang mga tao ngadto sa paghari o ngadto sa relasyon ngadto sa amahan. Unsa day ang gihimo higalang danaya yao sa mga eskriba o mga Parisiyo. Kaysunan ang tubag nini makita sa sunod nga bersikulo, kapitulo 15 gyapon sa Mateo or Matatiao, bersikulo 6. So how did they shut up the reign of Yahuwah and did not allow others to come in? Makaisunan, giunsa man nga ang uban wala nakakam in tungod kay gi-shut up nila ang pultahan sa Shamayam. Maisunan, nga tungod niya na ang mga tao dili makaila sa amahan. Makaisunan, mao ni at lubag Matatiao or Matthew 15 verse 16. Verse 6 rather. Matthew 15:6. Ang basahon, siya dili na magatahod sa iyang amahan kun sa iyang inahan ug sa ingon niini ginapakawala ninyo ang pulong sa Yahuwah tungod sa inyong gikabilin-bilin nga sugilanon. Paisunan, ingon ani deng hitabo, ang mga eskriba aduna day sila gipang tudlo, aduna sila gipang sulat, maisunan nga kining ilhang gipang sulat nakabatay kini siya or nakabase kini maisunan sa mga gikabilin-bilin nga mga sugilanon. Unsa man siya igalang danaya alyao? Nga tungod ini nga naa sila gipang sulat nga nakabatay ngadto sa ilhang mga gibilin-bilin nga mga sugilon or ingon ta tradition may sunan mo ni kanang kinpulong nga gikabilin-bilin mga tradition ni siya. So ang mga eskriba, ang mga Parisiyo aduna sila gitawag nga tradition nga ang mao nga tradition gisulat sa mga eskriba may sunan nga tungod niya na nga tradition ang mga tao di na hinuon mo tahod sa ilahang amahan, di na hinuon mo tahod ngadto sa ilang inahan. O unsa may inyong nahinumduman ani mga kaisunan? Di ba? Nasulti man kini siya sa usa sa mga napulo kasugo sa amahan. Nga tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Aron nga maghataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Kaisunan usa ka na sa napulo kasugo. Pero nining panahon na mesunan tungod sa gisulat sa mga eskriba o gitudlo sa mga Parisiyo mesunan nga gikabilin-bilin sa mga ug
kabilin-bilin nga sugilon, mga kaisonan, o human tradition. Ang mga tao na noon, wala na nagtahod sa ilang inahan o sa ilang amahan. Nga sa ato pa, nakasupak sila sa kabalauran. Versikulo 7, mga kaisonan, sa Matatiao 15 City. Mga salingkapaw, sibo gayud ang gitagna ni Isaias o Yesayao, mahatungod kaninyo nga nagaingon. So may sunan na agidi ay sulti ang prophet Isaiah, may sunan may tungod sa aning mga tawhana. May sunan, they forbid people to enter into the reign of Yahweh because of human tradition, mga kaisunan. So, mo ni siya masunan nga niingon siya o siya alaot ning mga eskriba, alaot ang mga parisiyo. Paingan man, kay samara nga nahikawan ang mga tao diha may sunan sa pagsunod gayud sa kasuguan sa atong amahan, mga kaigsunan. Mao na nga siya o siya mingon, mga salingkapaw. O gingon pa niya, sakto gyud ang gisulti ni Prophet Isaias may tungod kaninyo. Versikulo 8, may sunan, atong basahon ang 15:8. Kining tawhana mo niingon ni Prophet Isaias, kining tawhana nagapasidungog kanako, apan ang ilang mga ngabil ang ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kaisunan, nagadaig sila uban sa ilang mga ngabil pero halayo ang ilang kasing-kasing kang Yahweh, mga kaisunan. Mao ni ang gisulti ni Prophet Yesayahu, mga kaisunan. Nga mga tao panahon ni Isaiah o Yesayahu, mga kaisunan, walay akalainan sa mga tao panahon nga si Yahushua mianhi sa kalibutan, kay nga naman tungod sa gipang sulat sa mga eskriba o tungod sa mga gipang tudlo sa mga parisiyo, maisunan. Nga sa dihang nagasimba sila, maisunan. Nagasimba sila, nagalitok og mga pulong pagdaig ngadto sa amahan, pero maisunan ang ilang kasing-kasing halayo ngadto sa amahan. Nganong ingon ani man ni makasunan, unsa mang pagkahimoa nga ang usa ka tawo niadtong panahona sa panahon ni Isaiah magasimba ngadto kang Yahweh, pero sa ilang ngabil nagalitok og mga pagdaig, pero ang ilang kasing-kasing isunan wala man diha kang Yahweh, paisunan. Paisunan mo ni ang akong tubag kung ngano man. Kay according sa Hebrew, paisunan, sumala sa Hebrew nga concept sa heart. Ang Hebrew nga concept sa heart, mga ison, involves thoughts and feelings. Mga isunan, ingon ana, ang ingon sa kadaghanan, mga isunan nga mga Hebrew writers, kung sila gani maghisgot na og kasing-kasing, kini naglambigit og panghunahuna og pagbati, mga isunan. So, lahi man ang understanding sa mga Greek, mga isunan, kayong mingon tag heart, lahi ang ilang understanding, but sa mga Hebrew, maisunan, ang ilang understanding sa kasing-kasing is about thoughts and feelings. Nga sa ato pa, maisunan, knowledge of the truth is very important. Nga ang mga tao sa panahon ni Isaiah o ang mga tao sa panahon ni Yahushua, doon na sila gitawag nga pagsimba, maisunan. Pero nagasimba sila, diha lang sa ilang mga ngabil, pero ang ilang kasing-kasing wala diha na sunod kang Yahweh. Meaning, ang ilang thoughts and feelings wala diha sa pagsimba kang Yahweh. How important that is, mga kaisunan. Nga ang usa ka tawo nga mugasimba nga tok ang Yahweh, nakahibaw gid siya sa tinuod nga ngalan. Mga kaisunan, true knowledge is indeed true truth, mga kaisunan. Ang tinuod nga kahibalo sa pangalan ug ang tinuod nga kahibalo sa old path of Yahweh mao ang pagbalik ngadto sa pagtawag sa iyang original nga pangalan, mga kaisunan. Kana nagpasabot nga kanang tawhana in thoughts and in feelings, mga kaisunan, nagasimba gayud ngadto kang Yahweh. So therefore, kung ang naa sa imong thoughts, may sunan, lahi nga ngalan ang naa sa imong thoughts, lahi nga ngalan ang naa imong gibati, may sunan, mo na nga ang pagsimba nimo
nagsimba lang ka diha sa imong ngabil, pero ang imong kasing-kasing layo kay nga naman wala man ka nakahibaw, wala man ka nagtawag sa insakto ug original nga pangalan. Maisunan na nakuha ninyo akong punto? Nga importante gid maisunan nga nakahibalo kita sa true knowledge of the real name of the Creator, kay aron nga inigsimba nato maisunan, iniglitok sa atong mga ngabil maisunan, kana nagagikan gayod sa atong pagsabot, sa atong pag-ila sa ihang tinuod nga pangalan, mga kaigsunan. Og niana nga puntuha maisunan, makahimuot ang atong pagsimba. So, versikulo 9 sa Matthew 15:9. Ingo pa rin, apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako. Tanawa? Gisulti kini ni Prophet Isaiah mesunan, unya diri kang Yaosya, gisulti po na ni Yaosya mesunan, apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako, nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tao. Higalay gison nga naminaw. Kawang di ay no nga magsimba ta. Unya gisunod nato ang tradisyon. Nga naman nga kawang tanawa may sunan basaha Matityao or Matthew 15 versikulo 9 may sunan, word for word. Kawang kung nagsimba kita unya ang nagtudlo kay nagtudlo sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tao. Higala, igsoon nga naminaw, wala ko'y gi-put down diri sa atong mensahe karon mga kaisunan. Ang ako diri masunan nga gisibya ang kamatuoran. Kay gusto sa atong amahan nga mabulahan ka. Nga kanang imong pagsimba mahimong humot og halangdon o humot og ingon ta makahatag kag pahimuot ngadto sa atong amahan. Ug kanos aman siya mahimuot mga kaisunan. Kung nakaila ka sa iyang tinuod nga pangalan, nagsangpit ka sa iyang tinuod nga pangalan, maisunan, kanang imong pagsimba, nahimo siya nga dawaton, mahimo siya nga humot, mahimo siya nga acceptable nga pagsimba ngadto sa atong amahan. So the people who follow human tradition, their worship are useless and not accepted, mga kaigsonan. So, dako ka na nga punto sa atong mensahe karon mga igsonan. So, according to a study that some translators wrote in the preface that which regards to the tetragrammaton of the name of the Creator, they adopted a device. So, ato ni siyang gitun-an mga igsonan. Nga sa atong pagtuon, adunay mga resource information mga igsonan nga nagsulti nga ang mga translators gibutangan sa ilahang preface. Kanang preface may na din hang ilang mga first, second pages sa ilahang gi-translate may na di ilang mga explanation. Unya, ingon rin may nga kung hisgutan na daw ang tetragrammaton. Unsa man yung tetragrammaton? Igalang daniya alyao. Kanang upat ka mga litra ba? Upat ka mga litra nga naagid diha ang pangalan sa amahan mga igsonan. Ingon pa diri nga they adopted a device. Unsa man ang ipasabot anang device? Ingunani ang pagka-define. Device is defined as a thing made for a particular purpose, an invention, a plan or scheme for effecting a purpose. Kung mayong ita maisunan og kanang device, usa kini siya ka pamaagi maisunan nga gituyo gyud nga mahitabo maisunan nga gituyo o gimugna aron nga ang katuyuan maisunan matuman gyud o mahitabo gyud ang katuyuan. Mo na siya ang pasabot anang pulong nga device. Maisunan kung naaman naminaw diri nga mga translators, I hope nga wala ko naka-open kaninyo no kay nga naman naghimo ta og mga pagtuon ni. Unya wala sa tay gitumbok diri nga mga kinsa nga mga translators, but we are referring in general maisunan nga naa ni siya punto nga atong ipasabot sa unahan. The plan is really to replace the name of the Creator. Mga isunan, kung mangutana ka unsa day ang purpose nga nung mag-create man og device, ang tubag is really to replace the name of the Creator. Nganong i-replace man ang ngalan sa Creator? Mga isunan, ari kita mo tanaw sa Jeremiah na po, tanaw?
Jeremiah 23 verse 27. Kay aron gyud nga mapamatud-an nato from the scripture nga pwede gyud mahitabo di ay nga ang tinuod nga pangalan sa Amahan gi-replace gyud siya mga kaigsunan. So atong tanawon ang Jeremiah 23 verse 27. Atong basahan no, Jeremiah 23:27 nga na naghunahuna sa pagpalimot sa akong katawhan, sa akong ngalan pinaagi sa ilang mga damgo, nga ilang gisulti sa tagsa kataw, sa iyang gisikataw ingon sa ilang mga mahan, nga nangalimot sa akong ngalan tungod kang B-A-A-L, mga kaizonan, Bel, mga kaizonan. Ang katawhan ni Yahuwah, mga kaizonan, nakalimot sa iya nga pangalan tungod kang B-A-A-L, mga kaizonan. O kung nakahinumdum ka mo sa nilabay nga panahon, ato naman ni siyang gisgutan, mga kaizonan. Yahuwah replace with titles. Na kitay unom ka mga tubag diha. Di na lang ako isgutan din ni. Naiunom ka mga tubag din na kung unsa ang giilis nga imbis ngalan nga Yahuwah unya giilisan og mga Baal, mga kaisonan. Mga titulo nga related kang Baal, mga kaisonan. Akong gibasa pat-ayo mga kaisonan para nga masabtan gyud. Mga titulo nga nagrefer siya kang Baal, mga kaisonan. Unya atong gitan-aw sa Strong's Concordance mga kaisonan H7911. Atong nakuha kini nga information nga kanang pulong nga nangalimot sa Yaodiat nga pagkasulti may sunan kay Saka. Shaka may sunan. Shaka may sunan. H7911 nga kini kahulugan may sunan nga forget. Or another way of saying is to cause to forget, mga sunan. Shakak. To cause to forget. Sa tapos sunan tituyo gyud nga makalimtan ang ngalan Yahuwah kay giilisdan kini og B-A-A-L, mga kaigsunan. Intentionally done to replace the name of the Creator. And this is a direct conflict with the truth. Nga naman misonan nga direct conflict with the truth. Kay dili man ni mao ang tinuod, mga kaigsunan. Dili man na mao ang tinuod nga pangalan nga ilisdan siya aning maong pangalan nga B-A-A-L, mga kaigsunan. Dili man na mao gyud ang angay nga mahitabo kay dapat ang tinuod nga ngalan dili ilisdan, mga kaisonan. Ang tinuod nga ngalan mao gyud ang isulat, mga kaisonan. Pero nganong nailisdan, mga kaisonan? Balik ta dito sa atong mga gisgutan na false pen of the scribe. Mga kaisonan, sa iyo ang gisulat, ang gi-translate o ang gimugna ang gisulat sa mga eskriba. Contradiction may sunan sa kamatuuran. Kaya nga naman, unsa di ay ang kamatuuran. Atong basahon balik ang Siyamot, Kapitulo 3, versikulo 14. Ug niingon diri may sunan Siyamot, no? Exodus 3:14. Ingon diri, ug mitubag ang aluwa kang Masya. Ako man ang mao ako. Ug miingon siya, ako mao kini ang giingon o kini ang igaingon mo sa mga anak sa Yasaral. Ako man mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. Versikulo 15 may sunan, ug sa labot pa miingon ang aluwa kang Masya. Mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Yasaral. Si Yahuwah ang aluwa sa inyong mga ginikanan. Ang aluwa nga ni Abraham, ang aluwa ni Yasakak, ang aluwa ni Yaakub. Nagsugo kanako nganhi kaninyo. Kini mao ang akong ngalan sa walay katapusan. Kini mao ang handumanan sa tanan nga mga kaliwatan. Ikalagigson, si Masya gipadala og balik ni Yahuwah ngadto sa Matsariam o also known as Egypt, mga izonan. Unya karon na ay pangutana si Masya kung mangutana ang mga Yasaral also known as Israel. Unsa may akong isulti nila kung mangutana sila unsa iyang pangalan sa nagsugo kanako. Ug mao ni iyang tubag sa 14 mga izonan. 3:14. Ako mao man ang mao ako. Ako man mao ang nagsugo kanako. Ug unsa impa niya? Sulti sila ang ngalan niya mao si Yahuwah.
Yahuwah ang aluwa. Aluwa may sunan gitranslate ni siya sa in English nga the most high o ang labing makagagahom mo ni siya ang aluwa. Yahuwah is aluwa, ang labing makagagahom. Mao ang pangalan may sunan nga gisulti. Ngalan nga gisulti. Yahuwah ang aluwa may sunan. Dugingon si Yahuwah may sunan mao ni siya ang akong ngalan sa walay katapusan, kini mao ang handumanan sa mga kaliwatan. Nga sa ato may sunan dili dapat mausab kay nga naman mao man iyang pangalan sa walay katapusan. Ikaduha, mao man ang iyang pangalan sa sunod nga mga kaliwatan ug handumanan sa mga kaliwatan. Mga sunan, unsa ang meaning sa ngalan nga Yahuwah? Gikan kini may sunan sa versikulo 14, Haya, Asyar, Haya. Nga kung ato siyang i-translate sa in English may sunan, to be means He always has existed. So katong Hebrew nga word haya, asyar, haya, may sunan, makita sa versikulo 14 may sunan, ang kahulugan di ana ni is to be, or means He always has existed. The most powerful name may sunan, mo kining gitawag nga Yahuwah may sunan. Dili na to siya tawagon nga haya may sunan, kay ang haya first person man na siya may sunan. So atong tawagon gid siya as Yahuwah. Kaya nga naman, ang Yahuwah mo ay third person. So, kung mutawag ta kaniya sa first person, makasunan, usa ka na kapag tampalas. Kay si Yahuwah lang dapat ang moingon ana. Pero kung tawagon nato siya nga Yahuwah o Yahuwah, may sunan, kung tawagon nato siya, then kana nagpasabot, third person. Pwede tang mo point niya from the third point of view sa third person. Nga siya mao si Yahuwah. Third person na maisunan. Nga ang kahulugan niya na si Yahuwah mao gayud kaniadto mao karon maisunan ang gisgutan din na. So, ngano nga powerful ni siya nga maisunan kay whoever follows him, he can always make it be whatever needs. Maisunan kining Yahuwah maisunan nga atong gisgutan. Kung unsa ang imong need, mga isunan, kaya niyang tugunan kung unsa ang imong need. Kay mao na ang kahulugan, to be means He always has existed. Kaya niyang buhaton, unsa ang angay niyang buhaton para tabangan ka mga isunan. So no wonder why masunan gitago ng mong pangalan. Kaya nga naman, kanang mong ngalan nga Yahuwah is the most powerful name. Mga isunan, labi na nga ang itong sangpiton nining panahon karon sa kalisdanan. How did tradition and translators translated it? Nakasunan, ingunan niyan tubag. Gitranslate sa mga translators o human tradition nga imbis Yahuwah, gitranslate nila as G-O-D and L-O-R-D. Which is really gikan na sa kang Baal, maisunan, a pagan title. So mga isunan, tanawa ang imong mga kasulatan, di ba? G-O-D ang nakabutang sa imong kasulatan. Nakabutang diya maisunan. L-O-R-D. God o Lord maisunan ang nakabutang diya sa inyong mga translation. But again, kini siya buhat maisunan sa tradition. Minugna sa tradition maisunan. Minugna sa mga translators maisunan. Pero ang tinuod yung ngalan maisunan is Yahuwah. Yahuwah maisunan. Adunay usa ka information di maisunan nga medyo sensitive kay siya, pero usa kini siya kakamatuoran maisunan nga ang usa ka person nga aduna say follower 1.3 billion ang iyang follower sa tibok kalibutan maisunan, iyang gi-reveal maisunan nga ang tinuod gid ay nga pangalan sa Amahan dili siya God, dili pud siya LORD maisunan. Gi-reveal niya in 2017 ug unsa man ang iyang tubag maisunan, iyang gisulat dito nga ang tinuod gid kuno nga ngalan nga nakasulat dito sa ilang archives maisunan is YHWH. Pero kana nga pagkasulat maisunan YHWH usa man na siya ka Aramaic. Pero kita diri sa Paleo maisunan ang atong gisunod is YHUH. Nga kun ato siyang basahon maisunan sa Paleo, kana gay naghisgot og Yahuwah. So, kini siya nga famous person maisunan. Pope Francis maisunan, no? Pope Francis ang nag-declare ni maisunan in 2017 nga ingon siya,
nga ang tinuod gid ay nga nakasulat dito sa writings sa ilang nakuha sa dihang gibihag nila ang gi-conquer sa Rome ay sunan ang Israel, ang Jerusalem in 70 AD. Ilang nakitaan ang mga dokumento may sunan nga ang tinuod gid nga ngalan is YHWH nga kon sa paleo yaod may sunan YHUH. Pero ilahang gi-translate ang GOD ug ang LORD. So mga isunan, usa kini ka information nga atong ma-search may isunan, no? Revealing God's Name, na publish ni siya 16 of August 2019. So, may isunan, dili ni siya my own opinion, but this is really a confession sa usa ka inila, mga isunan, nga religious leader ug tinamod sa kadaghanan ug iyang gi-reveal ang kamatuoran, mga isunan. That being said, the truth revealed that the true name is Yahuwah. YHUH. Kung sa mga modern, YHWH. Pero sa tuwa, YHUH, kung ano basahon, Yahuwah. But kept hidden by tradition as GOD and LORD. Mga isunan, no wonder why si Yahushua miingon, "Woe to you, scribes and Pharisees." Mga isunan, kaya nga naman, dili sila makasulod sa gingarian. Tanawa mga isunan, Matthew 23:14 to 15. Kamu na lang ang magbasa mga isunan. Kung ngano nga si Yahushua mingon alaot. Kaya nga naman daghan ang mga naapektuhan. Let peace and salvation be unto Jerusalem, mga isunan. Yasharal as well kato mga na-scattered. And kamo nga mga naminaw karon hinaot nga ang kalinaw, ang kaluwasan inyong nadawat. Karon nga nakamo nakahibalo nga ang tinuod giday nga pangalan sa amahan is Yahuwah, Yahauha, may sunan, ug ang tinuod nga pangalan sa anak is Yahushua, Yahaushan ayan, may sunan mo na ang iha nga tinuod nga pangalan. That being said, akong i-recognize si Ma'am LB Canet, may sunan, ang atong stations manager, and of course si Sir Alex Baino, may sunan, ang atong head sa technical. And ang atong technician on duty, Engineer Glenn Tudtud, mga kaubanan nito sa site, sila ni Engineer Narciso Bernante, Engineer Alvin Pabro, Sir Ramil Madera, Yahuwah, Barak, all of you, ug ang mga kaisunan nga naga-support sa ministry, Yahuwah continue to pour out His baraka sa inyo ha, ug karon magaampo kita sa pagtapos. Gamhanan ug dalaygon nga amahan, himaya ang imong pangalan, Yahuwah. Sa mga nagkinahanglan karon sa kaalam, tagaay sila. Labi na si BBM, ang among President-elect, BBM, Mark Bongbong Marcos, panalangin ni siya sa iyang leadership sa Pilipinas for 6 years. Ang kaalam, ihatag nimo kaniya. Ang giya, ihatag nimo kaniya. Si Sara Usab, Vice President-elect Sara Duterte, ikaw ang maghatag kaniyag kaalam sa iyang mga duties and responsibilities. Ang mga bag-o nga mga senador, ang mga governors, ang mga mayors, ug uban pa nga mga opisyalis nga mga bag-o nga mga na-elect, abaya uwa tagay sila kaalam og kahibalo. Mga kaisuunan karon nga naminaw nga naay mga kalibog, di sila kabaw sa ilang buhaton, abaya uwa gay sila kaalam na tudloy na sila sa mga maayong buluhaton nga angay lang himuon nga sa ilang pagtawag kanimo makakuha sila kaalam, idea o insight sa ilang pagabuhaton. Panalangin na ang tanan nga nagadawat sa imong mga pulong ug kiniyamong gipangayo sa pangalan ni Yahushua HaMashiach. Hallelujah. Here again next Sunday. Ang tingog ni Yahuwah pinagi ni Yahushua. Unsa ang orihinal nga pinulungan sa mga kasulatan? Unsa ang tinuod nga ngalan sa amahan ug anak? Panultigon 34. Nganong natago ang ilang pangalan sa 2321 na ka mga katuigan? Unsa ang mga kamaturan nga nagatudlo sa tinuod nga dalan sa kaluwasan? Buot ka bang masayod? Paminawa dinhi sa Ang Tingog ni Yahuwah pinagi ni Yahushua. RPN DYAC 675 kHz Cebu. Matag Domingo sa alas 2 hangtod alas 12:30 sa hapon. Madungog nato kini kauban ni Danny Mai.
Mga alagad,